Mga kaigsunan ko na kang Kristo. Kana bitawng kusog kaayo mangdaot o mag-akusar sa pagtulunan sa simbahang Katoliko? Kabulo mo kung unsa na nga klase nga pagkabunga? Kay kana nga bunga, kana nga pagkabunga ha maigsoon, wala na siya na insakto nga pagkahinog. Kung sa punuan pa sa mangga, mura na sila paho ba? Kana tong paho nga nahulog siya sa punuan kay gikaon sa ulod, nadaot mo nga nahulog, o dili pag yun insakto nga bunga. Kay kumukaon ka lang nga bunga, pait kayo kay na may ulod kinadaot man. Bunga kung ang tao kung maminaw aning mga tagak man ni sila. Wala man magtudlo tong Ginoo anang mandaot ta og mag-akusar ta sa atong isikatawo. Nabay maayong bunga na nga gihatag sa atong Ginoo nga mandaot sa atong isikatawo? Wala gid maigsuon. Wala. Kay kini mga tawala mga tagak mo sila, mao ni sila nga dili insakto og panabot. Magbasag Biblia og ang Biblia nga gibasa dili sabton. Og magpataka na dayon og pangakusar sa simbahang Katoliko aron nga makasangyaw. Kay dili man sila makasangyaw kung dili makapandaot.